Gipahigayon kagahapon adlong Domingo ang verification of official ballots para karong Mayo 12 sa local ug national midterm election pinanguluhan sa COMELEC. Ang maong verification gisaksihan kini sa media, PNP ug ingon man sa mga magtutudlo nga moserve. Ang chairman, Paul Clerk ug ang third member nga mao mismo ang mitan-aw sa mga numero niini kung insakto ba ang mga numero sa official ballot nga gipakita ngadto sa na-assign sa matag precinct. Human kini nakita sa mga chairman, Paul Clerk ug third member, gisilihan kini og balik nasayran nga mokabat sa 128 ka box ang gibuksan nga anaa nahimutang sa sulod sa City Treasurer's Office sa City Hall. Ang verification ang gisaksihan mismo sa City Treasurer nga si Jolepin na Bigkit. Ang maong mga baluta ang magpabilin kini sulod sa City Treasurer's Office hangtod sa adlaw sa eleksyon nga pagadad-on sa matag precinct. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag, Sarakbayan.